Igsoon kinsa may hilig ninyo diha mo kape kada adlaw. Kinsa may kanang dili maka-start silang adlaw kung dili ka pangapi. Igsoon ako nakita sa social media nagigam-ay niyag meaning ang kape. Nga ang kape daw kausapin ang Panginoon everyday, which is true. Igsoon nga kinahanglan atong istoryahon ang Ginoo sa matag adlaw. Atong itugyan ang atong kinabuhi sa Ginoo sa matag adlaw. Dili lang ta sa Domingo magpasidungog sa Ginoo. Dili lang sa Domingo nato itugyan ang atong kinabuhi sa Ginoo, kundi igsoon kada adlaw. Kada adlaw nato itugyan. Atong basahon sa Salmo 37 bersikulo 5. Nagingon diri igsoon, itugyan sa Ginoo ang imong pagkinabuhi, salig kaniya ug mutabang siya kanimo. Mao na igsoon nga sa matag adlaw atong itugyan ang atong kinabuhi sa Ginoo. Atong isalig atong kinabuhi sa Ginoo. Nganong kinahanglan natong isalig sa Ginoo ang atong kinabuhi. Tungod kay kung musalig kita kaniya, tungod kay kung itugyan nato ang atong kinabuhi sa Ginoo, naa si Lord mutabang kanato. Tabangan tayo ni Lord igsoon sa atong matag adlaw-adlaw nga pagkinabuhi nining kalibutan. Bisan pag napakay pagsulay na ng adlaw nga imong ma-encounter, ma-overcome na nimo igsoon pinagi sa tabang sa Ginoo. Atong buhatan og laing meaning ang word nga kape. Ang kay diha is atong buhatag laing meaning is ilisa nato kana og knowledge. Unsa maning knowledge? Knowledge ba nga kanang atuang kaalam karon nga kalibutanon? Igsoon ang knowledge diha mao kanang knowledge nga langitnon. Nganong kinahanglan natong maangkon? Nganong kinahanglan natong batunan ang knowledge nga langitnon? Aron masayod kita sa atong pagkinabuhi nining kalibutan nga atong kinabuhi alang ni Kristo. Ang A diha is atong ilisan og accept. Kung unsa ang mga knowledge, kung unsa ang mga word sa Ginoo, kung unsa ang gusto sa Ginoo nga ipabuhat sa atong kaugalingon, ato kanang dawaton. Atong i-accept sa atong kaugalingon. Atong dawaton nga munay purpose sa Ginoo sa atong kinabuhi. Atong i-accept si Jesus sa atong kinabuhi. Atong i-accept ug atong puy-an si Jesus sa atong kinabuhi. Kung ato nang nabatunan, ato nang gi-accept ug ang knowledge naa na nato, ang knowledge nga langitnon naa na nato ug ato nang gi-accept si Jesus sa atong kinabuhi. We can praise. Ang PDH is praise. We can praise God. Makadayeg na kita sa Ginoo, makaampo na kita sa Ginoo, ug makasangyaw na kita sa pulong sa Ginoo. Ug ang IDH is everyday. So we can praise God every day. Sa matag adlaw, makadaig, makasampit, makaalagad, ug makasangyaw kita sa pulong sa Ginoo. Sa matag adlaw, dili lang sa Domingo, kundi dili sa matag adlaw. Kung ato na kanang gikinabuhi sa matag adlaw igsuon, tultulan kita sa Ginoo sa matag adlaw. Nag-ingon ang Ginoo sa Salmo 37 bersikulo 23, tultulan sa Ginoo ang tao sa iyang pagalaktan, ug lig-unon niya siya nga nagpahimuot kaniya. Igsuon kinsa ang tultulan sa Ginoo? Igsuon kadtong nagpahimuot kaniya. Maong sa kanunay magpahimuot kita sa Ginoo. Kung gusto ka nga tultulan ka sa Ginoo sa matag adlaw sa imong pagkinabuhi nining kalibutan. Atong pasidunggan ng Ginoo sa matag adlaw ug magpahimuot kita sa Ginoo sa matag adlaw pinagi sa atong pagtuo kaniya ug atong ipakita ang atong pagtuo sa Ginoo pinagi sa pagbuhat. Amen igsuon. God bless sa tanan.